Guys, pangitaw na to si Idol Sadrak Sombrero dire. Pangitaw na to si Idol Sadrak, ang atong tour guide sa Mountain View College. Guys, nakasakay ko sa akong amigo guys. Pangitang nga Sadrak. Pres Michael Bahoyo, Iwapog, ang driver. Muna yung gawa na kong tumbling sa una sa akong motor. Hinaot din ni mabalos karon. Itong pangitaon guys si Sadrak Sombrero, no? Nakakuno sa iyang kantahanan. Dugay na ko nangita. Gahan Dalagas Day, no? Okay. Siya ron kami niya batag nilis day yan eh. Okay, dol-dol na guys. Nagdol na gyud. Ano sa lamin dire pres? Lunes. Usan ako ka bulan dire. Advance day una day kamo dire di ay. So dire kita na to tong idol. Kita na to ron ang kastaranan sa atong idol. Marag layo panis. Ay, cafeteria. Marag wala siya ron diri. Ay, busy lugar mo. Oh, wala siya ron. Ato sa iyang balay dai. Sigara diri siya gaplastar. Marag kung mabuntag na siguro siya diri. Wala pod. Ambot ng tawag ng tawag na dito dai. Diri ang iyang plastaranan, tung anay ngalan niya. Oni. Mo lagi yo sa nara guys, Sadrak Sombrero songs. Atong lang taon og naabas siya. Sadrak Sombrero. Ayo. Oy, walay tao guys. Walay tao ang kuan ni Idol Sadrak. Murag tuwa sa nilakaw. Yani ready ay. Murag tuwa simbahan to. Tapi pres, sama ka uli ka? Ha? Ha? Ito na ko sa dom. Dom ni mo. Sige. Dito ako crossing kung nakakamunong. So wala gid guys. Siya diha. Pero murag mo balik. Dito diha matulog siguro ba? Ambot na to. Kaya wala may plastaranan. Kantahanan ra man. Balik ta guys. Ngita ta ni Idol Sadrak.